So for today's video mga my loves kay manaan na putag pukot karon. Perting inita mga my loves oh. Samot ko kalagom ani. Pero sige na lang basta kay makasudan mi unyang panihapon kay wala mi sudan para panihapon. Bahalag na ingon ako kulor og migra ani. Basta kay makalibre mig sudan. So ako di ang moarya karon mga my loves. Init kay mga my loves. Pagtung gid atong kalaki ani na ingon gitag sinugbang isda ani. Napagong. Sikuya ko. Kane, sige na. Ay, Alalay lang daw. alalay ra ka. Ano ba? Ay lang ano. Alalay lang masabod daw. Ug masabod ra ba? Ani mo tani ari dito. Ari tas power pikas ni dito ay masabod are. Masabod magud ang pikas. Huh? Masabod ani dito. Biya lali mga riya mga my loves pero saon man nga kinahanglan man gyud tag maningkamot kay aron makasudan tag libre. Init kayo mga my loves, ginoo ko. Kung naani di mag-ariya mga my loves. Labay, punit labay. Punit labay. Punit labay. Saka dagway kapred. Ay maaptan ta tong naibato daan eh. Apa isa? Ano lang? Bon-bon pa no?
may pangarya guys, sa kaabot na may. Katangilan niya yung sumpay nga video niya.